Gibisita na to karon ang isa sa mga lugar nga naghatag aning gitawag na to nga community outreach program para sa itong mga least fortunate mga kabataan, lalo na sa mga malnourished children sa isa sa mga parok dari sa itong sulad sa Davao. Kauban ang Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals BCBP dari sa sulad sa Davao. So itong makauban eh, with the help of Kugihan nga Barangay Kagawad, Honorable Randy Ponteras, Kuya Randy, ato makauban sila karong buntaga para sab nga kini although pandemic karon, naaday gyapon ang mga grupo karon sa atoang Brotherhood of Christians, Businessmen and Professionals BCBP nga nagabulig o nagatabang sa atong makigsunan karon nga mga least fortunate diri sa atong siyudad sa Davao. Ato makauban karon si Sir Toto Tunog Banwa kag si Kagawad Randy Ponteras, Kuya. Okay. Okay. May aga. Una-una to. Oh, good morning. Welcome dire sa New 7, Sir Toto. Mamangkot lang ko, sir, ha. Ini atong gihimo karon nga paghatag nato, pagkalinga nato sa atong mga kabataan, yung mga least fortunate ato nga mga kaigsuunan, lalo na sa atong mga kabataan nga mga malnourished children. Dako kining tabang. Dugay-dugay na ni ginahimo karon sa BCBP. Medyo mga More than 10 months na. Oo. Mga 10 months na siguro. So dako ni siyang tabang nga ato ni siyang ma-appreciate kini nga inaning proyekto because daghan karon ang matabangan nang inahanglan nato. Although nga naman atong government pero dili gyud makaya. Nanginhanglan pagdugsama sa mga grupo, mga organizational group nga makatabang sa ato, makabulig man lang sa ato mga kaigsoonan nga kini dako kayo siya mabulig karon sa ato mga katawhan, labi na sa ato mga least fortunate and sa ato mga malnourished children. So unsa ning mga unod sa atong food packs karon, Sir Toto? Mga gulay na ay mga vitamins, okay. Na ay bugas, okay. Na ay itlog, na ay prutas. Kumpleto na? Kuan, kanang milk. Milk, okay. So, muna siya, kumpleto na. So, unsa nga barangay atong, o unsa nga puro karon diri sa barangay 76 Dasay nga atong, ato ang beneficiary karong abuntag? Ang kaning paghatag ani, ginapial namo sa kay Kagawad Brother Randy. Brother Randy. So siya ang nag-adjust okay. Sa atong mga kuan, sa atong mga beneficiaries. Beneficiary. So, oo. Ihatag nako sa inyo ang floor kay Brother Randy Kagawad Randy Ponteras. Sir Toto, message mo sa atong mga viewers lalo na sa kini worldwide ni para po mabalaan nga kita Pilipino amo na gina aton nga lalo na sa atong mga Ilunggo nga amo na gina ang aton nga gitawag nato nga kining kakuhan nga magbulig kita. So bayanihan ari gini sa aton message nako is nagumpisa ning amo ang proyekto kay tungod pagsugod sa pandemic. Daghan ang nagapanuktok diri sa balay, nagapangayog pagkaon, no? So kada adlaw gadaghan ang nagapangayo. So naghuna-huna ko nga siguro daghan gyud didto sa barangay 76A ang nanginhalan og kanang kuan, kanang pagkaon. Okay. Or, so maski gamay lang ni ang among organization, ang BCBP Davao West, nag-raise og funds sa gikan sa among personal funds para i-finance aning proyekto. Mm-mm. No, so we have been doing this for mga nearly 10 months na siguro, no. Og kani gi coordinate namo sa San Pablo Parish. Ayun. Under Father Alan Rodriguez nga ang parish priest, no. So kay gusto namo nga ang simbahan
mahiduol sa mga tawo. Ug ang mga tawo mahiduol pod sa simbahan. So maski gamay lang ni nga tabang o bulig, at least no, makatabang maski gamay lang it will make a difference, no? It will make a difference sa mga tao nga makadawat ini. So ang message nako sa tanan nga kung kitang tanan nga may igong kakayahan, no, maghatag lang ta volunteerism, siguro dili maka ang kuan ang kagutom, no, masulbad siguro nato kung tanang tao magtinabangay. So ay mga sa atong mga viewers dina sa tanan, we invite you to do the same, no, to organize this small activities, maski unsa kagamay, maski napulo lang or isa ka dosena lang or maski pila lang, no, kung kitang tanan maghimo og anang proyekto, then siguro malampasan nato ning pandemic, no, malampasan nato ning pandemic, dili ni mahimong dakong problema kung kita tanan maghinigog maanay. Og kami bilang Christian organization, ginabuhat namo ni kay tungod sa mao ni ang sugo sa amo, sa atong Ginoong Kristo nga magtinabangay o maghinigog maanay kitang tanan. Okay. So kini gikan kang Kristo para sa tanang mga igsoon nato. Salamat. Okay, thank you kayo kay Sir Toto Tunog Banwa, ang isa sa mga miyembro sa Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, BP, diri sa tong syudad sa Davao. Naapod si Honorable Kagawad Kuya Randy Punteras. Kuya, this morning, maghinahinay tag naripak naman yun. Oo, naripak so, na. So, kini siya, ato ni siyang dalahon. Unsang mga beneficiary na ito, aning particular nga purok diri sa Barangay 76-A. So gusto unta namo nga sa tibok barangay, no, pero dapo maning barangay 76. So mag-identify na ta. Nag-identify mig sector nga pinakakinahanglan. So walay duda, pinakakinahanglan og pagkaon mga malnourished. Wala pay pandemic, malnourished na natay mga malnourished diri sa barangay. So karong pandemic, nakita namo nga mao gyud ni atong tabangan, tabangunon labi na yung mga bata, no. Gusto po nako mapahibalo sa mga viewers nato. Naday classification nga wasted, no, dili lang underweight, dili lang stunted, ganang wala na mo tubo. Napoy ginatawag nila wasted, pasabot murag wala na ma-develop ilahang physical o ang ilahang mental health. Kaayo kay tungod na malnourished sila, si Berly malnourished. So, mo na itong ginatabangan. Unya, ipakita na to ang ato ang mga magdawat ani, no. So, karon makita na to nga na din eh, pakita mo na to niya, no, ang mga sulod unsa na itong ginapanghatag. Wala taga panghatag og noodles og sardinas, no. Okay, kumuna na siya kayo, eh. Oo. Oo, kumuna so, po kayo sa. Medyo dili po na kayo nutritious, no. So, naningkamot ta nga maski gamay ni nutritional kaayo ni sa ato ang mga mudawat ni ini. Ayun. Thank you. Salamat kaayo sa New 7 ug sa atong mga tigpaminaw dinhi. Thank you kaayo Honorable Kagawad Kuya Randy Punteras. Atong tanahon i-video na to ning atong mga kwandre. Atong tanahon ni ang mga unod, no, sa atong mga food packs nga gi-prepare karon sa grupo sa Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, BP, dari sa atong syudad sa Davao. Okay, so saging, okay, sayote. Tulok ka buok, tulok, tapos kini bugas di ripakon mali ko ya, wala na, okay. Naripak na, na. Okay, so dala na example kini siya is milk. Milk. Okay, milk, papaya. So talong. Okay, so nutritious gid ay, ha. Kuan yun, pahimus lang eh, karlang. So, karlang, okay, pwede ni pang sabaw na to, pang gulay, oh, kini siya. Kalabasa. Oh, kalabasa, yun. So, nutritious food yun siya, para po niya, ang ato mga beneficiary ani, makakaon sila, okay, unsa pa ng uban niya, kuya? Munggo. Munggo, okay.
si Kuya Randy ang nag-identify ani, no? Itlog. Bugas. Bugas. Okay. Napag-another kuha na po. Okay. Gatas. Oh, branded po yung gatas ang ihatag sa Brotherhood of Christians, Businessmen and Professionals. Ngayon siguro tapuhon na ni. Para maging para bagay sponsor na to kuhon, no? So inani si Kuya Randy nga naghatag ani og sugod ta gakot. Okay, so start na og hakot karong oras. Ato ning gipaabot at least nga dako ni siyang tabang para pod sa atong mga beneficiary karong mga panahon na at least nga daghan dai kung magtinabang ilang ta. Bayanihan lang ta, so dako kayo siyang tabang para po niya masolusyonan ang kagutom in taon despite sa pandemya karon na ito na sanatian karong mga panahon na. Atong lima ni John. So, atong pasalamatan ang grupo sa Brotherhood of Christian Businessmen and Professional nga pinag-isab ni Sir Tuto Tunog Banwa o sa mga kaubanan nini nga nakatabang sa tanang mga tao ng inanglan karong mga panahon na despite sa pandemic nga atong giatubang. So gikan diri mismo sa may Talisay Street, Hauna Subdivision, Raymond Picator para sa News 7 News and Documentaries. Thank you.